Hello guys, welcome back to Handumanan sa usa ka awit for today's episode May 23, 2025 og Bernice karon guys. Og ang istorya nga inyong madunggan karon og kaagi ni Brett nga in love guys, pinagi lamang sa usa ka dating site. So atong sayrong guys no, kung makit-an ba ni Brett ang iyang gipangita no ang true love sa bitag sa internet guys no, dakay mga mangingilad, mga poser. So tinuod gani nga tao yang ilan guys or basin og makadugang lang ni sa ihang depression. So di na maglangan ato ng paminawon ang iyang kaagi. And that you make a better me. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawon ining Handumanan so sa kaawit. Unya bay, una na namin ni Criza ha? Sige bay. Ikaw, magpabili na ka din eh. Ikaw bay. Unya na kong pauli. O masag ko'y dalian ko uli ko. Pag minyo na lagi, para ganahan na kang muuli. Garaa. Kauna sa kada. Lagi, tanaw si Bayloni kay kasal na karon. Ikaw na lang nahibilin sa tong grupo nga wapag maminyo. Maugyod, Brent. So, ayun ang mga dating apps, oh. Daghang yun og nagkadayon tungod ana. Hindi ko'y. Karang babae. Wabot ra gina sa hustong panahon. Basta kay sandanti ka sa maong app, ha. Di ba ko makatuhog? Laay man. Masa kaya kong bato na. Suwayan ka na ko kining dating app nga giingon ni Krisa. Naimichat na ko. Ano siya'y panganin eh? Kira? Wow. Guwapa siya. Tubayan ako, Bi. Guwapa gituod bay. O, nalingaw na sa gikubay sa pagpakichat niya. Pero bay, di ba? Familiar mo yung name? O ba? Pangayoy ko na Facebook bay. Tanaw na itong muhatag bay. Kung naman siya mo-reply na ako sa kanyang ayaw ko sa iyang Facebook. Basig dili kini siya. Mawin na sa picture. Naman di siya message. Hello, Brent. Sorry, late. Nako naka-reply. Here is my Facebook account. Siya kita ini. Kagwapa niya. Siya kita rin naa sa picture. Mayo kinisigi na mag-chat bay. O bay? Unya, asa magana pa dong ha? Ba, sinong bihara mo kakuto ba? Depende gini bay. Kung magkasinabot. Kana! Para magkauyab na ka. Today, bay. Ay kalimot nga mag-club na karong Sabado, ha? Kay mauli akong igagaw. Oh, sige bay. Asa naman na sila? Ingon kay alas 9 nag-abot. Saan naman eh? Ay. Oh. Ay. Naman siya maganda si Kira. O mag-chat di bukad lang. Busy siguro. Hoy! Gaya ni Boy! Ban, tara. Asa na sila? Ato sa VIP. Tara, ato na to.
Salamat, Gaw! Welcome back Sa daw! Kira eh. Nabalakan naman yung ko. Naunsa na siya. Okay na ba na siya? Boyfriend, okay na ka daw? Okay naman bay. Raglam, kikag gimuna-muna na. Nabalakan ako ni Kira. Wa magin mo chat, tibok adlaw. Uy, ano? Ay, kung na nga na in love na ka na niya, bay! Oh, ha? Uy! Paggago, saman? Na in love na ba ka niya? Abot lang. Pag-CR sa ko bay. Medyo nilipong ikos kong giinom da. Oh. Ganun ba, Wihana? Si Kira mala. Ba? Gimata-mata ka ko. Siya magkitabi sa usaha ko tutok. Oh, nagadong na siya din eh. Oh. Hi, Kira. Hello? Oh. Uy. Nilakaw naman din siya. Uwan siya makailan ako. Pila kadlaw na nga, wa mo chat si Kira na ko. Ano siya magigay problema niya? May chat na siya balik. Sorry. Na-busy lang ako. Kumusta naman ka? Salamat kay may balik na siya chat. Grabe ka ka-apektado, no? O bay? Ba't? Huwag kong mahimutang at higayon nga. Huwag siya mo chat na ako. Aw, karon, okay na mo. Oo. Nabalik na nga mong communication. Magtawag na o mag-chat na may. Unya, huwag sa pamigi pa mo. Pag-uyabi na. Ha? Manguyab ka na ako? O Kira, Sure ka? Bisag, wa pa ka makailakayo na ako? ha? Nga naman mag-ila-ila ta nga uyab na ta. Pwede naman hinuon. Kaya ganahan masit ko nimo. So, sige. May problema. So, kita na? Yes, Brent. Uyab na ta. Imbitar na yun kung mula ata. Sige, ako inon. Akwan, nang-invite mo na og dinner si Janice. O ba na siya? Pangutano sa ako kung makalugar ba siya? Naunsa naman sa nasikira? Di naman sa makontak. Dili mo reply o dili mo tuwag kung tawagan. Saan masay problema niya? Di na ni maayo na. Pangitawan ako yung address. Kung ako siyang atuon sa iyong bahay. Siya to? Oh, naa si Kira? Nga naman. Sumetoyin mo sa usawa. Unsa? Asawa?
Si asawa. Oh, Kira. Kira. Unsa man ni? Minyo di ka? Gibuang rin ko nimo? Ha? Wa man gani ko makailan nimo? Unsa? Bye. Bug na kay ka, bay. Sakto na. Sakit kay bay. Nainlove na ko niya. Daw. Una na lang ulit, Gaw. Upanan siya na ko sa Brent. Risa, Daw. Pagdungal mo glakaw ni Gaw Janice. Dili ko malakaw. Ako ning saktanan. Unsa? So, Gaws? Brent, sorry. Pero, ang Kira nga imong kachat. Ako ra. Unsa? Nanggamit ko og naong information ni Kira. Pero dili siyang tinuod ni mga kachat. Ako ra. Pwedeng mo sa makailan ako. Oo. Sorry. Nga naman. Ganong gibuhat maninimula ko. Tungod kay wa ko'y kaiso gamutog ani bas tinuod. Tungod kay ang tinuod. Dugay na ko in love nimo. Janice. Ug pasaylo ako. Pasaylo ako, Brent. Dili na mausab. Dili na tika sa mukhon pa. Kung ikaw nga ako katsat sa ato pa, ikaw din ako nainlaban. Brent, ang tanan akong gipakita nimo tinuod to. Kung mauna, dili si Kira ang akong gimahal. Ikaw din, Janice. Brent, Suway na to. May sugot na nga, way mga gipangtago. Way bakak. yes, Brent. Sugot ka ron. Wala ko itago pa nimo. I love you, Janice. I love you too, Brent. Bisan mo ba ito gibuhat Janice na ko, pero mapasalamaton lang gihapon ko. Kay tungod adto, nakita na lang ko ang babae nga akong ikauban sa tibuok na akong kinabuhi. Karon, kasado na mi o mabdos na siya sa una namong anak. Dinhi na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatan po. More power sa RMN. So ayan guys, nandun ka na to no, ang kaaging ni Brett no, nga na in love guys, tungod na in love sa kuano ka-chatmate niya pinagi og dating site. Pero akanang dating site ko mo naman na kayo mga panahon na guys no, bisan ako gani nakapil-apil mga ni ana, pero why sorty ra yun na siya guys. Pila. Mao na to guys no, naghimo siya og dating site. So curious ko guys no, kung unsa gani nga dating site ang iyang gihimo. Tinder bagha ni, Tinder date or Date in Asia or Filipino Cupid, di ba? Naglipana na sa online guys no, daghang kayong mga online dating site. Siguro maapil na pud guro ang Facebook ani, pero di man matawag nga online dating site yun ang Facebook. Kay mostly mga friend raman ang diha. So, ang ni-suggest siya sama sa istorya guys no, ito nadunggan nga gi-suggest ni Janice no nga maghimo si Brett og dating site og gitagaan siya og link no. Kay si Janice di ay naday lihim na pagtinginon ni Brett. Ha? Siya ba? Planta. Wait lang guys no. Ayo.
So mao na to guys no, kay babae lagi si Janice. Syempre lain ba paminaw og babae mag-una-una, pero sa gibuhat karon guys, siya yun ang nag-una-una og nangilad pa yun siya no, gigamit pa yun niya ang naong ni Kiara. So sa iyang gibuhat guys no, pwede siya makasuhan no og kuan falsification of public documents. More dili unsa ba nga kaso guys ang haumani no, ay identity theft, di ba? Identity theft ang pwede makasuhan ni makaso ni Janice guys no. May nalang gani kay dili porsigido no si Kiara. Wata kabalo basin og after sa drama, di ba? Nagbarangay sila kay sakto ba nang gigamit ang imuhang naong sa dating site niya. Inusinti kaayaw ka, di ba? Na shock na lang si Kiara in town nga ni anha ang lalaki. So very wrong yun siya. Munang aware yun ta ani guys no, di yun maayo magamit og mga picture sa social media or else mapreso ka, di ba? So mara ta tong hatag nga reaction guys no, kung may mga opinion reaction sa nadunggan nga drama, i-comment down na sa ubos para atong basahon sa sunod upload of course. Thank you so much RMN and more power.